Maayong hapon sa tanan. Kamusta man atong kinabuhi? Lord, ako si John Hinerlao. Gusto ko i-share about kaluwasan. So, dili pa ko mag-share. Isa kong, before na-doubt ako si Jesus Christ akong kinabuhi, isa kong again, nailan ako si Jesus tungod sa kung nag-agi kog drugs, no? Nag-agi kog drugs sa kong kinabuhi. Kaniadto gubot akong kinabuhi, no? Di na ko masabtan. Gagi kog rebelde sa kong pamilya. So mo na nailan ako si Jesus dito sa Bataan. Actually, kadua ko na rehab, no? Na rehab. First na ko na di na ko kagustuhan, nadala ko dito sa Manila Rehabilitation Center dito sa Blumentritt, no? Sa North Cemetery. Itong first na ko na rehab ko, ikaduha dito sa Bataan. I was involved of primary suspect na about murder, no? Murder, si pero di lang ako mention for that, pero dito na ko na-realize na kapoy di ay na sa kalibutanon. So daghan ko na experience about worldly na dili ma-describe unsa ang kalibutanon. Pero di kapoy nako sa kinabuhi sa kalibutanon, pero naagi si Jesus Christ akong kinabuhi. Dito na ilan ako si Jesus sa Bataan, dito sa Rebirth Rehabilitation, o nadawat yun ako si Jesus sa akong kinabuhi as my personal Lord and Savior. So daghan taas ang proseso sa akong pagdawat kay Jesus, no? Nagi kog darkness, pero iya kong gidala into light. So dili sa yun maging Christian. Ang Christian sa ako kaniadto simba kanang ampo o nakailalang kay Jesus, pero sa akong kasing-kasing wala di ay. Pero sa akong kinabuhi karon, nailagin ako og kinsa gid siya sa akong kinabuhi. So mga kaigsuonan ko, I hope so na kani akong life na ako na ay purpose din sa kalibutan. Without Jesus in my life, siguro miserable akong kinabuhi. Salamat ko sa Ginoo na iya kong gibag-o sa kong kinabuhi, gidawat na ko siya totally 100% as my Lord and Savior. Paigsunan ko, naotod ta dawaton po ninyo si Jesus sa inyong kinabuhi, no? Nindot kayo ko na as a personal Lord and Savior. So doon na lang ko i-share about upat ka spiritual Bisaya man ni siya, upat ka spiritual lagda. Nakadungog ka ba nakadungog na mo sa bahin sa upat ka spirituhanong lagda kanino, no? Or sa English pa, for spiritual laws, no? For spiritual laws. So ako i-share bisay aron dayon daghan makasabot ani. So sa dili pa ko magsugod, mag-ampot ta. Amahan ko langit nun, salamat karong hapuna panahon ko maka-share ko din sa social network sa Facebook, Lord God. Lord, share ko about sa four spiritual laws pinagi sa Bisaya, Lord God. So, Lord, ilikay ko sa mga distraction, ilikay ko sa mga unnecessary noise, Lord, sa ngalan ni Jesus. Lord, dagang ma-bless aning maminaw. Lord, I hope so, Lord God, na ikaw lang ang tuyo sa among kinabuhi.
dagan maluwas, Lord God. So Lord, pasabta kami, ikaw among teacher, so ikaw among righteous, Lord God. So Lord, thank you for all glory and honor. In Jesus' name I pray, Amen. So, ito ko, mga pangutana, nakadungog na ba mo sa upat ka espirituanong lagda? Noton ko mo ni siya, no? Isa, kadyutan ni pila na ni kaminoto. So, katungla pa, so, nalaki isulti, mengon nga may balaod nga physical nga nagdumala sa kalibutan. O, kinaiyahan mo man usab nga may balaod spiritual nga nagdumala sa imong relasyon sa Diyos. Unang lagda, ang Diyos nahigugma kanimo o siya adunay na manindot nga plano alang sa imong atong kinabuhi, no? Imo og akong kinabuhi. Una, ang gugma sa Diyos. Ingon sa Juan 3, Kapitulo 3, versikulo 16, ingon siya sa Biblia, kay gihigugma sa Diyos ang kalibutan sa pagkaagis nga iyang gihatag ang iyang bugtong nga anak, aron bisan kinsa nga musay kaniya dili mawala kundi may kinabuhing dayon. Ikaduha, ang plano sa Diyos, no? Ang plano sa Diyos, ingon si Kristo, ingon sa Juan Kapitulo 10, versikulo 10, si Kristo ingon, ako mianhi aron sila makabaton og kinabuhi. Og sa pagkabaton niini sa magadayaon gayon, aron mapuno og mahimong mahinungdanon. So, otro ko, ang gugma sa Diyos o ang plano sa Diyos. Kanato. Pangutana, nga naman kasagaran sa mga tao aron wala makasinati, karon wala makasinati niining kinabuhi nga magadayaon. Tungod kay sa ikaduhang lagda. Ang taon makasasala og nahimulag sa Diyos. Busa, tungod niini, dili siya makahibalo na makasinati sa gugma o plano sa Diyos alang sa iyang kinabuhi. Ang tao makasasala. Sanglit ingon sa Roma 3:23 or Roma Kapitulo 3, 23. Ingon ang sanglit nakasala man ang tanang og nawad-an sa himaya sa Diyos. Ang tao gibuhat aron makigambit sa Diyos. Apan tungod sa iyang kinaugalingon pagsupak sa Diyos, nabugto ang ilang maayong pagkigdait. Kining kinaugalingong pagsupak sa nga gikinaiya sa aktibong pagrebelde o hilom sa pagka-independente sa tao batok sa Diyos. Mao'y ilhanan sa sala sa kinabuhi sa tao sumala sa Biblia. Ang tao nahimulag, ingon sa Roma 6, Kapitulo 6, 23, hambay sa sala mao ang kamatayon. Espirituhanong pagkikahimulag sa Diyos. Mao ni, no? Nalayo ta sa himaya sa Diyos tungod sa atong sala, no? Kani akong gipakita na diagram, no? Ang Diyos ug kita ang mga tao na layo ta sa himaya sa Diyos tungod sa atong mga sala. Ang Diyos balaan ug ang tao makasasala. Usa sa dakong bungaw nagbulag sa duha. Ang tao nagasulay sa tawhanong pagpanglimbasog sa pagkabot sa Diyos o pagbaton sa kinabuhing magadayaon
pinagi sa maayong kinabuhi. Pamatasan, filosofiya ug relihiyon. Ang ikatulong lagda makahatag kanato sa bugtong tubag niini nga problema. Sa ikatulong lagda, si Kristo Jesus lamang ang bugtong gihatag sa Dios alang sa kapasayloan sa atong mga sala pinagi sa kaniya. Imong mahibaluan o masinatian ang gugma o plano sa Dios alang sa imong kinabuhi. So, namatay siya, puli kanato, ingon sa Roma 5, Kapitulo 5, versikulo 6. Roma 5, versikulo 8. 8. Apan ang Diyos napadayag sa iyang gugma alang kanato, pinagi niini nga bisan sa mga makasasala pa kita, si Kristo namatay alang kanato. Una, namatay siya, puli kanato. Kaduha, nabanos siya gikan sa mga patay. Ingon sa unang kwento, 15, Kapitulo 15, versikulo 3 paingon sa 6. Si Kristo namatay tungod sa atong mga sala, sumala sa kasulatan, nga siya gilubong, nga siya nabanaw sa ikatulo kaadlaw, sumala sa kasulatan. Og nga siya nagpakita kang Pedro og unya sa napulog duha, unya mikpakita siya ngadto sa kapin sa 5 sa kagatos ka mga igsuon. Muna ingingon na unang kwento, Kapitulo 15, versikulo 3 paingon sa 6. Siya lamang ang dalan ngadto sa Dios. Ingon sa 1 Kapitulo 14, versikulo 6. Si Jesus mingon kaniya, ako ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay bisan kinsa makaadto sa Amahan gawas kon pinagi kanako. So mao ni siya no, na nasisus sa atong kinabuhi nga dalan sa atong Amahan kundi si Jesus lamang ang dalan kanato. Si Jesus lang lamang ang dalan, wala na lain. Ang Diyos na nagbutang og taytayan sa bungaw nga nagbulag kanato gikan sa kaniya, pinagi sa iyang pagpadala sa iyang bugtong nga anak nga si Jesus nga namatay sa cross, puli kanato aron bayaran ang atong mga kasalanan. Dili igo ang pagkahibalo lamang niining tulo ka mga lagda. Ikaapat nga lagda. Ang matag usa kanato kinahanglan nga mudawat kang Kristo ingon nga Ginoo og manluluwas. Sa diha nga atong buhaton kini, atong mahibaluan o masinatian ang gugma o plano sa Dios alang sa atong mga kinabuhi. Kinahanglan atong dawaton si Kristo ingon sa 1 Kapitulo 1, versikulo 12. Hinoon sa tanang midawat kaniya ngadto sa mga mituo sa iyang ngalan o naghatag siya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Mo nang gingon sa 1 Kapitulo 1, versikulo 12. Atong madawat si Kristo pinagi sa pagtuo. Ingon sa Efeso 2:8, Kapitulo 2, versikulo 8 og 9. No? Kay tungod sa grasya kamo man nangaluwas pinagi sa pagtuo ug dili sa inyong kaugalingong kahimuan, kini hatag sa Dios ug dili tungod ni sa binuhatan aron walay bisan kinsa nga magpasigabo.
Atong madawat si Kristo pinagi sa personal nga pagdapit. Si Kristo ingon sa pinadayag 3:20, si Kristo nag-ingon, "Tan-awa, nagatindog ako sa pultahan ug nagatuktok aron kung may makapatalinhog sa akong tingog, muabli sa pultan kaniya. Musulod ako." Ang pagdawat kang Kristo nagapalabot sa pagtalikod sa kaugalingon, pag inulsol ug ang pagduol sa ngadto sa Dios. Kini nagpasabot nga saligan nato si Kristo sa pagsulod sa atong kinabuhi ug sa pagpasaylo sa atong mga sala ug sa paghimo kanatong katawhan sumala sa iyang kabubuton. Dili igo ang pag-inguyon sa tanan niyang giangkon sa hunahuna lamang. Dili usab igo ang kasinatiang emosyonal atong madawas si Kristo pinagi sa pagtuo sa kabubuton dayon. Kining duha ka mga sekulo na nagahulagway sa duha ka matang ka kinabuhi. Duha ka sekulo, no? Nakipakita, no? Na ang una gitawag kinabuhing nga gigahanan sa kaugalingon. Ay kaduha na sekulo kinabuhi nga gigamhan ni Kristo. Una ang kaugalingon, ang sunod ang ikaduha ang nagamhanan si Kristo na. So primero na circle ang kaning bangko mao ni ang gitawag na trono. Una ang atong kaugalingon ato pang kaugalingon ang naglingkod sa trono. Si Kristo nasa gawas sa tong kinabuhi. Kani mga dots kani mo ni ato mga gusto nato. So walay direction, no? Kung atong ato lang kaugalingon. Kung si Kristo na nasa trono na. O kita nagpaubos na. So si Kristo na ang magdala sa atong kinabuhi na ay direction. So ang pangutana, hain ni ining duha ang nagulagway sa imong kinabuhi. Una, atong kagalingon. No? Atong kagalingon ang atong gi kamhanan. Hain ni ining duha ang gusto nimong nagulagway sa imong kinabuhi. Siyempre, ang ikaduha. Kailangan si Jesus lang ang nakalingkod sa trono. No, ang ako nang ipaubos sa akong kaugalingon. Si Kristo na ang magdumala sa atong kaugalingon. So nindot kayo kung na si Jesus. Ang mosunod nagapahayag kung unsaon nat nimo pagdawat kang Kristo. So atong madawat si Kristo karon dayon, no, ayon na ugma pinagi sa pag-ampo nga may pagtuo. Ang pag-ampo mao ang pagpakigsulti sa Dios. Ang Dios dasal sa imong kasing-kasing ug wala siya mag-apas sa imong mga pulong, kundili sa pagkamatinad-anon sa imong kasing-kasing. Kining mosunod na mao'y usa ka sugyot nga pag-ampo nga may pagtuo. So sundan ninyo akong pag-ampo, no, kung nakadungog mo, kung gusto niyo dawatan si Jesus sa inyong kinabuhi as inyong Ginoo ug manluluwas, no, sundan ninyo simple lang ang pagdawat pinagi sa pag-ampo. Ginoong Hesus, gikinalan ko ikaw. Salamat sa imong pagkamatay sa krus alang sa akong mga sala. Akong giablihan ang pultahan sa akong kinabuhi ug dawaton ko ikaw.
nga akong maluluwas o Ginoo. Salamat sa imong pagpasaylo sa akong mga sala o paghatag sa kinabuhing dayon. Gamhi ang trono sa akong kinabuhi, himo ako sumala sa imong kabubuton. Amen. Kini nga pag-ampo niini mao ba ang tinguha sa imong kasing-kasing? Oo. Kung ugaling mao, iampo kini nga pag-ampo karon og si Kristo muslod gayud sa imong kinabuhi, sumala sa iyang saad. Usbo na kong pag-ampo, no, aron dawaton nato si Jesus sa tong kinabuhi. Sundan ninyo, Ginoong Hesus, gikinalan ko ikaw, salamat sa imong pagkamatay sa cross alang sa akong mga sala. Akong giablihan ang pultahan sa akong kinabuhi ug dawaton ko ikaw nga akong maluluwas o Ginoo. Salamat sa imong pagpasaylo sa akong mga sala ug paghatag sa kinabuhing dayon, gamhi ang trono sa akong kinabuhi. Himoa ako sumala sa imong kabubuton. Amen. Unsa ang pakahibalo? Si Kristo anaa sa imong atong kinabuhi. Sa atong pag-ampo, ato bang gidawat ba nato sa Kristo sa atong kinabuhi? Oo, gidawat nato si Kristo sa atong kinabuhi. Sumala sa iyang gisaad sa Pinadayag 3:20, no? Hain naman si Kristo sa Kristo karon. Niya sa tong kasing-kasing. Si Kristo mingon nga siya musulod sa atong kinabuhi na makakba siya kanimo. Wala. Ang iyang gisaad musulod gid siya sa atong kinabuhi hangtod sa atong kamatayon. Unya giunsa man nimo nato pagkasayod nga gitubag ba sa Dios ang imong pag-ampo. O siyempre tubagon gyud siya o tong diretso was imo nang gidawat si Kristo sa atong kinabuhi. Kasaligan gayud ang Dios ug ang iyang mga saad sa iyang pulong. Sa laing pagkasulti siya magatuman gayud sa iyang mga saad. Ang Biblia nagasaad sa kinabuhing dayon sa tanang mudawat kang Kristo. Ingon sa unang Juan, kapitulo 5, mga bersikulo 11, paingon sa 13. O ang pagkamatuod, mao kini nga kita gihatagan sa Dios o kinabuhing dayon. O kining kinabuhi anaa sa iyang anak, ang makapanag-iya sa anak may kinabuhi. Apan ang wala makapanag-iya sa anak, walay kinabuhi. Kini mga butanga, gisulti ko kaninyo nga nagpanuo sa anak sa Dios. Aron kamo masayod nga kamo nakapanag-iya sa nasa kinabuhing dayon. Pasalamati ang Dios kanunay nga si Kristo nasa atong kinabuhi. Og ang ikaw dili gayud niya biyaan at talikdan man. Ingon sa Hebreo 1:13 bersikulo 5. Imong masiguro nga ang buhing Kristo ana sulod kanato nga aduna kay kinabuhing dayon human siya madawat tungod kay iyang gisaad kini di gayud siya magalimbong kanato, no? Salamat ta. So congratulations na gidawat nimo si Jesus sa tong kinabuhi as personal Lord and Savior. Usa kay importante nga pahinumdom. Ayo basihi ang atong gibati. Ang saad sa pulong sa Dios ang Biblia, dili ang atong mga pagbati. Mao atong basihan ang Kristohanon nagakinabuhi pinagi sa pagtuo.
or pagsalig sa kasaligan nga Dios og ang iyang pulong. Kining hulagway nga sa tract na nagapakita sa relasyon sa kamaturan ang Dios ug ang iyang pulong. Pagtuo ang atong pagsalig sa Dios ug sa iyang pulong. Ug pagbati ang resulta sa atong pagtuo ug pagtuman. Ingon sa 1:14 versikulo 21. No, mo ni ang tract. No? Ang tract is ang mo ni ang makina, ang pulong sa Dios. Ang kaning gasolina mo ni atong pagtuo, no? Ang pagtuo. Ahya din ang atong gibati, ang pagbati, no? Mo ni siya. So dili maguna ang atong gibati. So kung nagsalig ka, aya ang resulta ang atong pagbati, no? So bisan naa o walay trailer ang truck mo dagan gayod. Apan dako kayo ang nga binuang kung ang trailer maoy ang magbira sa truck, baliktad, no? Dili ka na mahimo sama sa nga paagi kita sa atong pagka-Kristohanon. Dili mosalig sa atong mga pagbati, hinuon atong ibutang ang atong pagtuo, pagsalig sa kasaligan nga Dios o sa iyang mga saad diha sa iyang pulong. Karon nga imo nang nadawat si Kristo, say gayon nga ikaw midawat kang Kristo pinagi sa pagtuo. Daghan mga butang ang nagpahitabo kanato sama sa musunod. Una, si Kristo misulod sa atong kinabuhi. Ingon sa pinadayag 3:20 o Colossus 1:21. No, si Kristo misulod sa atong kinabuhi. Ikaduha, atong mga sala gipasaylo na. Ingon sa Colossus 1 versikulo 14 o kapitulo 2 o versikulo 13. Katulo, nahimo kita nga anak sa Dios kay ingon sa 1:1 versikulo 12. Ikaapat, imo nang nadawat ang kinabuhing dayon. Ingon sa 1:5 versikulo 24. O kalima, imong nang nasugdan ang dakong buluhaton diin ang Dios nagbuhat kanimo alang niini. Ingon sa 1:10 o ikaduhang Korinto 5 versikulo 16 o unang Tesalonica kapitulo 5 versikulo 18. Doon na ba ka na kahay labaw kamaanindot nga nahitabo kanimo gawa sa imong pagdawat kang Kristo? Gusto ba nimong pasalamatan ang Dios kang pinagi sa pag-ampo tungod sa iyang gibuhat alang kanimo? Ang pagpasalamat sa Dios napakita nga ikaw may pagtuo. No? Pasalamatan nato. So dili pa ta mag-closing prayer, no? Nalang ko ikuan pahibalo nga mga pagsugyot alang sa Kristohanong pagtubo. Ang espirituhanong pagtubo nagagikan sa pagsalig kang Kristo, ang matarong nagakinabuhi sa pagtuo. Ingon sa Galatia 3 verse 11. Ang kinabuhi nga may pagtuo makapahimo kanimo sa pagsalig sa Dios sa tanang kinbahin sa imong kinabuhi ug sa pagbuhat nining mosunod. Una, pagduol sa Dios matag adlaw pinagi sa atong pag-ampo. Ingon sa Juan 15 versikulo 7. Kaduha, basa sa matag adlaw ang inyong pulong or Biblia. No, nando naman tayo Biblia. Ingon sa Buhat 17 versikulo 11, sugdi kini sa ebanghelyo ni Juan. Katulo, tumana ang pagkabubuton sa Dios sa tanang gutlo. Ingon sa Juan 14 versikulo 21. Ikapat,
pagsaksi alang kang Kristo pinagi sa imong mga pulong o pagkinabuhi. Mateo 4 versikulo 19 ug Juan 15 versikulo 8. Kalima, salig sa Ginoo sa tanang bahin sa imong kinabuhi ingon sa unang Pedro 5 versikulo 7. O kaunom, tugotis ang Espiritu Santo sa pagdumala o paggahom sa imong kinabuhi sa matag adlaw o sa imong pagsaksi. Ingon sa Galatia 5 kapitulo 16 o 17 o buhat 1 versikulo 8. Pagpakigambit diha sa maayong simbahan. Ang pulong sa Dios nagatabang tambag kanato sa dili pagbiya sa atong panagtigom. Ingon sa Hebro 10 versikulo 25. Magadilaab ang kalayo kung daghan mo sugnod, apan kung imong ipadaplin ang usa ka mga sugnod, kining sugnora mapalong. Ingon usab niini ang atong relasyon sa atong isig ka Kristohanon. Kung wala kay gitambungan nga simbahan, ayaw paghulat nga tawagon ka pa. Paninguha nga makasimba ka sa simbahan diin si Kristo. Ang ginapagsidunggan ug ang iyang pulong ang ginasangyaw sugdi ni kini karong Domingo ug himo ang tumong ang pagsimba kanunay. So congratulations kung gidawat ninyo si Kristo, nahimo na tang pamilya sa Dios, no? Matawag na ta brother and sister, ate or kuya or tita or tito, no? Maski dili na to kadugo, pero usa na ta pamilya sa Ginoo. O isa pod, kung gidawat nimo si Kristo sa tong kinabuhi, imong spiritual birthday karong adlaw, Mayo 11 karon 2021. So happy birthday kung gidawat nimo si Kristo. Imong birthday dito sa langit is May 11, 2021. So mag-ampo ta. Okay, ampo ko. Ako lang mag-ampo. Amahan ko lang itnon. Salamat Lord God sa kaning naman ako ang pag-share sa spiritual laws. Lord, ay nauton ta, Lord, nga daghan na nakadungog. Og Lord, tabangi po sila, Lord. Baguha ilang kasing-kasing, baguha ilang kinabuhi, sa pinagi sa imong ngalan, Jesus. Lord, ikaw man gidawat namo, kay ikaw man ang Ginoo o manluluwas. Lord, yan po ko ang nasod sa Pilipinas, Lord, na mahumanon tani ang pandemic, Lord God, ang COVID-19, Lord God. Lord, sa imong power, Jesus, Lord, gamita, Lord God. Lord, na balik normal ang sitwasyon karon, Lord God. Ang katong walay trabaho, makatrabahon ta, Lord God, alang sa pamugas or sa kinahanglan sa matag adlaw sa mong pamilya. Lord, og pasaylo tanan ang mga katawhan. Lord, imo man kaming gihimo sa imong kabubuton, Lord God. Nakay katuyuan, Lord, baguha tanan ang mga katawhan. Lord, daga naman na blind, Lord God, mahayagan pud unta pud sila, Lord God. So salamat kay Lord God sa panahon na tubag nimo ang kanang panahon, ug sunod, Lord God, ang pag-share sa Biblia, Lord. Thank you, Lord, for your glory and honor. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Daghang salamat kayo sa mga katawhan kung katong naminaw. Inatunta magkita pa ta sunod semana. Salamat, God bless, and tanan katawhan. Matag pamilya or individual, inatunta dili na to atong lugar ang Ginoo sa atong kinabuhi. God bless.